dili ang Dios nga nagahari, ang Dios nga tag-iya diha sa matag usa nato ka mga kinabuhi. So niini nga kahaponon aron nga mahimong magmadaogon ang usa ka tawo sa tanan niyang pagkinabuhi niining kalibutana o mahimong successful, pagmauswagon siya nga samtang ania pa niining kalibutana, ang iyahang pagabuhaton mao lamang ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ang kabubuton, ang pamaagi nga gilatag sa Dios diha sa iyahang mga pulong, mao lamay pamaagi nga diin ang Dios magapamuhat diha sa usa ka tawo nga nahigugma niini. Mao na nga ang kabubuton sa Dios mudala kini sa kadaugan ngadto sa usa ka tawo nga nagsunod ngadto sa iyahang pagbulutan. O gabi ninyo, usa ka tao nga anaa sa lugar nga dili ilaha nagsunod sa Dios. Wala gisunod ang Dios-Diyosan sa maong nga nasod, kundili ang iyahang Dios nga iyahang gialagaran sa iyahang mga katigulangan ug hangtod sa iyahang kapanahunan, mao'y iyahang giila o gisimba o gialagaran diha sa iyahang kinabuhi. O kanang nga tao mao si Ezra. So tanaw nato ang kinabuhi ni Ezra, nganong nagmadaogon siya, nganong nagmalampuson siya sa tanan niyang nga mga pagkinabuhi niining kalibutana. If you have your Bible, open your Bible in the book of Ezra, chapter 7. According to the word of the Lord in verse 1, now after these things in the reign of Artaxerxes, king of Persia, there went up Ezra, son of Zechariah, son of Azariah, son of Hilkiah, son of Shallum, son of Zadok, son of Ahitub, son of Amariah, son of Azariah, son of Meraioth. Then verse 6, this Ezra went up from Babylon, and he was a scribe skilled in the law of Moses, which the Lord God of Israel had given. And the king granted him all he requested, because the hand of the Lord his God was upon him. Then verse 8, he came to Jerusalem in the 5th month, which was in the 7th year of the king. In verse 9, for on the first of the first month, he began to go up from Babylon, and on the first of the 5th month, he came to Jerusalem, because the good hand of his God was upon him. For Ezra had set his heart to study the law of the Lord, and to practice it, and to teach his statutes and ordinances in Israel. So let us come to the Lord in prayer. Let's pray. Lord, salamat ini nga kahaponon sa kahigayunan nga imuha na usab nga gihatag kanamo nga padayon namong mapamalandungan ang imuhang mga pulong niining orasa. Sa kadako nga panalangin nga diin magiyahan kami saon ang among kinabuhi haom sa imuhang kabubuton, aron nga sa kanunay magmalampuson o magmauswagon kami diha sa amo ang kinabuhi nga imong mga katawhan. Kanimo lamang ang among mga pagdaig sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Atong tan-awon mga kaigsuonen ang background ni ining passage, and then tan-aw na to usab ang gitawag nga pamaagi o instrumentality nga giordina sa Dios aron nga magiyahan ang iyahang mga katawhan, dinay katulo ang kadaugan sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. So muna ato ang guide sa ato ang pagtuon niini. So ang background niini kung atong masundan kining libro ni Ezra, nasulat kini sa panahon nga anaa sila sa captivity of the Persian Empire. No?
So nganong nga anaaman sila sa captivity sa Persian Empire. So taas-taas kaayo ang mao nga balik kaniini, pero didto ta magsugod sa kingdom ni Solomon. Tungod kay sa kingdom ni Solomon, diha na gitawag nga natukod ang temple, the physical temple, nga naa diha nanahan ang Dios sa ilahang taliwala. Apan, subo palandungon tungod kay ang mga katawhan o mismo si Haring Solomon adunay pagsupak sa balaod sa Dios nga mao'y hinungdan sa bahin sa nasod sa Israel. O gabi ninyo, ang nasod sa Israel sa dihang nabahin-bahin kini at dunay nahitabo nga pagsugo sa Ginoo sa gingharian sa Babylonia aron nga sila i-invade, i-captive sila sa Babylonia. Tungod kay ang mao nga mga panghitabo kini gipropesiya ng daan sa wala pagani sila nakaadto sa Ehipto. Sa wala pa sila nabilanggo sa kamot ni Paraon, og sa dihang sila gisaaran sa Dios nga diin adunay yuta nga ihatag ngadto kanila o kana nahitabo. Apan subo palandungon tungod kay lagi wala sila ni sunod sa sugo sa Ginoo. Nagsunod sila sa ilahang kaugalingon nga pamaagi ug nisundog sa mga pamaagi sa ilahang silingan nga mga nasod, nga nagsimba sa mga Diyos-Diyosan ug gikalimtan ang usa ka tinuod ug buhi nga Dios nga nagluwas kanila gikan sa kamot ni Paraon. Diba gigamit sa Dios si Nebukadnezar aron nga gub-on ang templo sa Jerusalem ug aron nga sila i-captive gikan sa mao nga kahimtang sa ilahang nasod ug gidala sila didto sa kingdom of Babylon, the Babylonian Empire. O didagan ang mga panahon, adunay pagpropesiya usab nga adunay ma-raise up nga leader, si King Dario nga mao ang nanguna sa Medo-Persia. Og mao ang nakapildi sa Babylonian Empire. Nga sa ilang kapanahunan nga adunay kusganon, adunay absolute power, sila ang pinagkakailado sa tanang panahon sa ilahang kapanahunan. Apan napildi sila sa Medo-Persia. Og mao nga ang tanan nga mga nakaptig nga mga Israelita nga gikan sa ilahang lugar nga naa sa Babylonia nasakop na usab karon sa Medo-Persia. Og hangtod nga sa mao nga pagdagan sa kapanahunan ni-arise si King Cyrus og hangtod nga ni puli si King Artaxerxes nga mao ang pinakamangtas nga hari sa Persia nga walay kahadlok sa Dios, walay pag-ila sa Dios, walay pagrespeto sa kinabuhi sa tao. O gabi ninyo ang sentro sa gitawag nga Kingdom of Persia is the Nineveh. Mao nga dili gyud gusto mo adto si Jonah niya ng lugara tungod kay mao na ang lugar nga nagpatay sa iyahang mga mahal sa kinabuhi. Gusto niya nga makabalos na kay ang Ginoo na mao'y muhukom ngadto nila. Kana nga mga lugar gitrain ang mga sundalo, gitrain ang mga tao nga magpadayag sa ilahang kapungot ug walay gugma ngadto sa ilahang mga kalaban. Og mao ni ang hari nga sa dihang si Ezra adunay gihangyo ngadto sa mao nga hari. So kung ikaw usa ka batan-on ug ikaw usa ka si Ezra niadtong panahona og nakaila ka nga si King Artaxerxes mo'y naglingkod sa trono sa Persia, unsa kaha ang imong bation sulod sa imuhang kasing-kasing? Naa siguro kay kahadlok tungod kay ngano, di pa lang kakaabot sa gate, patay na ka. Unsa pa kaha kung moabot ka didto sa room
sa usa ka hari sa Persia nga dili ka Persian people, usa ka captive people, the Israelites, the enemies of Persian people. Apanabi ninyo, adunay panghitabo sa kinabuhi ni Ezra nga nibarog siya sa kamatuoran, nga adunay saad sa Dios ngadto kanila nga pag-abot sa 70 ka tuig ibalik sila sa Ginoo didto sa ilahang yuta nga gigikanan sa Jerusalem. O kana mao na ng panahon na. Mao na kini si Ezra, usa ka tawo nga nakaila sa Dios, usa ka tawo nga adunay expertise mahitungod sa balaod ni Moses. Tungod kay usa siya ka skriba nga nagatuon sa pulong sa Dios, the 5 books of Moses. O gitagaan siya og kaalam sa Dios sa pagsabot ni ini og pinaagi ni ini, nakaila siya kung kinsa ang Dios nga iyahang gialagaran o gipasidunggan. Walay lain ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Jacob, ang Dios ni Isaac, ang Dios sa iyahang mga katigulangan. Ang Dios nga nagluwas kanila gikan sa kamot ni Paraon ug nakita ni Ezra nga sila nga bilanggo tungod lang usab kini sa pagpakasala sa ilahang mga naunang mga katigulangan nga wala ni sunod sa kabubuton sa Dios. This man Ezra stand in the truth. Nga bisan ni ana nga lugar sa Persia, sa Babylonia, sa Medo-Persia, they are worshiping the dead gods against to the living and holy God, but Israel remained faithful in serving to the true and living God. So usa ang instrumento nga gigamit sa Dios aron nga magmadaogon si Ezra ug makita nato sa atoang mga mata pinaagi sa pagbasa niini nga aktibo ang kamot sa Dios diha sa tanang mga buhat ni Ezra alang sa iyahang nasod ug sa mga tao nga kauban niya nga nabilanggo na captive sa gingharian sa Persia. Adunay gihisgutan sa verse 10 ingon ang pulong sa Ginoo, for Ezra had set his heart to study the law of the Lord and to practice it and to teach his statutes and ordinances in Israel. Maudi ay kini ang pamaagi ngano nahimong aktibo ang kamot sa Dios, and that is the anthropomorphic language to explain the active working of God into the life of Ezra. Unang-una nagibuhat ni Ezra nga mao kini ang giordina nga iyahang nakatunan, iyahang gitun-an ang pulong sa Ginoo. Kay mauusab ka na ang iyahang nakatunan sa iyahang pagbasa sa 5 books of Moses and in Joshua chapter 1 verse 8. Do not let this book depart out of your mouth. Meditate this book day and night so that you will be prosperous and successful. Sa pagtuo ni Ezra, iyahang gigamit kini nga means, kini nga instrumentality aron nga mapaduol siya sa Dios, aron nga mailhan niya ang Dios ug tinuod nga nailhan niya ang Dios. Nga kining Dios nga iyahang gialagaran ang tanan nga mga hari niining kalibutana, mga hari nga walay pagrespeto sa tao, walay kahadlok sa Dios, ilalom gihapon sila sa pagkasubirano sa Dios. Og mao na ang giingon ni King Solomon nga ang kasing-kasing sa mga hari anaa sa kamot sa Ginoo. Mao nga si Ezra sa iyahang pagkahibalo ni ana gikan sa pulong sa Dios, nidako ang iyahang kumpiyansa nga ang Dios nga iyahang gialagaran andang nga muhikap sa kasing-kasing ni Artaxerxes. Og dili lang kana nga iyahang gitun-an ang pulong sa Dios, ang balaod sa Dios, kundili iyahang gikinabuhi ang pulong sa Dios. Iyahang gitudlo ang pulong sa Dios. So dili gipakita sa kinabuhi ni Ezra nga diin ang iyahang pagsalig,
ang iyahang kumpiyansa naa sa pulong sa Ginoo nga gipadayag sa Biblia nga diha niya gisandig ang iyahang pagkinabuhi samtang siya ani-ani ining kalibutan. Mao di ay mga kaigsuonan nga niingon ang pulong sa Ginoo, the purpose of Israel's heart, the plan of Israel's heart is to glorify God in His dealings. Kaya nga naman, susama nila ni Meshach, Shadrach ug Abednego, susama nila ni Daniel, susama sa mga tao nga kauban ni Israel during the captivity, their whole lives is saturated. We're saturated with the words of God, the law of God. Agani, kaniadto dili pa kumpleto ang ilahang Biblia. Ang ilahang Biblia, the 5 books of Moses pa lamang. Apa nailhanan nila kung kinsa ang Diyos nga ilahang gialagaran. Ang Diyos nga ilahang gialagaran, wala lang nila nailhan, kundi ilahang nakinabuhi. Naa nag-uban ngadto kanila. They practice it, they live in it, and they teach it. So in other words, adunay gitawag nga pag-agree, adunay gitawag ba nga solemn agreement, ug tinuod nga pagtuog, pagsalig, ang naangko ni Isra og sa iyahang mga kaubanan sa usa ka tinuod og labing gamhanan nga Dios. Adunay usa ka libro si J.I. Packer diha sa Knowing God. Ingon siya, ang pagkahibalo mahitungod sa Dios, makita diha sa imuhang pagkinabuhi. Mao nga nindot kaayo nga sundon ang kabubuton sa Ginoo. Ug ang kabubuton sa Ginoo mao nga ikaw ug ako magtuon tun-an pamalandungan ang pulong sa Dios. Ug mao nga ang Salmo kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 6 gipadayag dinha ang trabaho sa mga matarong. Ang trabaho sa mga matarong kalipay nila ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo adlaw gabi. Apan ang trabaho sa mga taong dautan, kalipay nila nga maminaw sa mga sudyot sa dautan. Magkinabuhi, subay sa kabubuton sa ilahang kaugalingon. Apan ang taong matarong, kalipay nila ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Kaingon pa ang pulong sa Ginoo, susama sila sa kahoy nga natanong daplin sa kasapaan. Kagumuan, moabot ang tag-init, dili sila mamatay. Kung maabot ang tingbunga, mamunga sila. O bisan unsay ilang pagabuhaton, magmauswagon sila. Moabot ang pagsulay, dili sila malaya. Moabot ang bagyo, dili sila mapalid. Apan ang mga dautan, dili makabarog sa paghukom sa Dios o bisan pagani sa taliwala sa iyahang mga katawhan. Ug mao kini ang nasabtan ni Isra nga diha sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, negative ang kahibalo mahitungod sa Dios, negative ang kahibalo mahitungod sa pagkagamhanan sa Dios, ug walay nakapugong ngadto kaniya sa pagkinabuhi niini o sa pagtudlo niini ngadto sa iyahang mga kaubanang mga Hudiyo. And because of that, Ezra obtained the victory. Mao na ingon sa verse 6. Ingon sa verse 6. This Ezra went up from Babylon, and he was a scribe skilled in the law of Moses, which the Lord God of Israel had given. And the king granted him all he requested. O ang tanan nga mga request ni Ezra, naa diha sa verse 11 hangtod sa katapusan nga bersikulo. So kung naamoy time, inyohan na ng basahon. Tanan nga iyahang gihangyo kang King Artaxerxes. Yun ningon ang pulong sa Ginoo nga anong gihatag na ni Artaxerxes. Tungod ba kay manggialamon si Ezra sa law of God? No. Because the hand of the Lord his God was upon him. Aktibo ang pagpuban, ang pagpamuhat sa Dios diha sa kinabuhi ni Ezra. Mao'y hinungdan nga ang tanan niyang hangyo ngadto sa ari nga paulion sila sa Jerusalem
tukuro nila ang wall sa Jerusalem, tukuro nila ang templo sa Jerusalem, gitugutan sila sa hari nga walay pag-ila sa Dios sa Israel. Unsa man na, aktibo ang Dios sa paghikap ni ining haria nga diin ang tanan niyang mga mando usa ka kabubuton sa Dios diha sa iyahang kinabuhi. Gibalik pag-abot sa verse 9. For on the first day, wala gilangan. Walay langan. Pagsaka ni Isra dito, siguro kung atong i-picture out, naay ka ng gate, no? Sa Medo Persia, sa gingharian, naay mga banggiitan nga mga sundalo, nga mukamras na, unya mupatay na kung mabikil. Luparan na ka, unya tigbaso na ka. Naay gate, unya pagduong ni Isra dito, nakitaan sa mga sundalo, di kalitra siguro nilag abli ang pultahan. Unya ni diretso si Isra paglakaw, unya ni tuktok sa pultahan sa hari, ni abli, unya ni hangyo, paghangyo niya, pagkaugma, pagkapila ka adlaw, nakauli na sila sa Jerusalem. Automatic. Adunay gahom ang Dios sa tanang hangyo sa iyahang mga katawhan kung kinisubay sa iyahang kabubuton. O niya, gani, ang nakanindot pa. Ang tanan nga mga padalhan pa sila og mga ekwipo para sa pagtuko dito sa ilahang templo o sa templo sa Ginoo o sa wall dito sa Jerusalem. Gipadalhan pa silang mga sundalo nga mo escort nila hangtod sa Jerusalem. Diba? Nakita ninyo na? Unsay gibuhat ni Ezra? Because the good hand of his God was upon him. Then in verse 10, going back to verse 10, for Ezra had set his heart to study the law of the Lord and to practice it and to teach his statutes and ordinances in Israel. Mauna ang gibuhat ni Ezra? Yes, mauna. Wala naman si Ezra dinhi nagsayaw-sayaw pa aron nga gusto niya nga diya sa iyahang performance malipay ang Ginoo unya ihatag niya ang gusto ni Ezra. Wala, ang gibuhat ni Ezra gisunod niya ang kabubuton sa Dios, gitun-an niya ang pulong sa Dios, nakaplagan niya kung unsa ang kabubuton sa Dios, gibuhat niya ang kabubuton sa Dios, o kana mao hinungdan nga nahimong aktibo og nagmadaogon og ang tanang hangyo ni Ezra gigrant sa Dios pinaagi ni King Artaxerxes. So unsa may atong mga makatunan dinhi mga kaigsuonan sa atoang application? Ang kadaugan nimo kinsa man si Ezra. Si Ezra mausab ka nato. Tao nga adunay kabugat, na ay mga pagsulay, na ay mga problema. Hilabihan ang problema ni Ezra. Tungod kay naa siya sa lugar nga dili iyahang lugar. Naa siya sa lugar nga ang ilahang pamaagi maoy ang ngayang subayon. Pero nganong nakabarog man si Ezra sa kamatuoran, taliwala sa dapit sa Persya nga walay pag-ila sa Dios. Siguro kung kita pa to, okay ra. Saan bitaw ang Ginoo nga 70 years? Pag-abot ana, pauli una ta dito, di, walay problema. Sabay, ragod lang yun ta nila good. Kung sa'y pamaagi nila, dance with the music, ragod ta, para nga di ta persecute dinhi. Mao ba na ang gibuhat ni Ezra? Wala, nibarog siya. Ang iyang kasing-kasing fix. Ang iyahang kasing-kasing adunay purpose. Ang iyahang kasing-kasing na plastar nga walay laing pasidunggan niini kundili ang Dios nga iyahang nailhan pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Mao na nga ang kadaugan atong maangkon kung ang atong pagkinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo. So sama ni Ezra, ang iyahang pagkinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo. Mao nga iyahang naangkon ang iyahang kadaugan.
Ikaduha nga application nato. Ang kabubuton sa Dios alang sa matag usa ka nato nga atong pamalandungan ug tun-an ang iyahang mga pulong. Wala gilain, no? Iyaha gyud ng kabubuton ug ang tanan nga atong makaplagan dinha pulong sa Dios ikinabuhi nato. Itudlo nato ni ana nga pamaagi adunay daghang makakaplag ug makatuon, makahibalo mahitungod sa pamaagi sa Dios diha sa kadaugan sa matag usa ka nato. Wala siguro ta na captive sa bisan unsa nga gingharian apan adunay dakong problema ang atong kinasuluran. Kay adunay gustong maghari sa atong kinasuluran nga mao ang remaining sin. Nga mao kung ang imong kaugalingon, imong isalikway ang kabubuton sa Dios, mao ang pagtuon sa pulong sa Ginoo ug pagkinabuhi niini ang mahitabo ni ana mahimong mukusog ang remaining sin diha sa imuhang kinabuhi ug mahimong mapildi ka sa imuhang pagkinabuhi nga Kristohanon. Adunay kaluya, adunay dullness, adunay deadness in Christian life. Aron nga magmadaugon kita sa atoang pakikibaka sa sala. Padayon natong sundon kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Daghay challenges, daghay mga obstacles, daghay mga pagsulay nga ato ang agihan. Ug walay laing kusog nga atong makuhaan ang pulong sa Ginoo. Niingon si Salmista David sa 119, sa Psalms 119, ang imong mga pulong maoy akong kusog. Your word is the source of my strength. Your word is the truth. And the totality of your words are truth. So mga kaigsuunan, katapusan nga application nato nga naa dinhi ang pinaka kabubuton sa Dios nga ato ang makaplagan diha sa iyahang mga pulong nga atong ikinabuhi nga samtang ato kanang madawat ato usab ni itudlo ang mahitungod sa imuhang kaluwasan. Kabubuton sa Dios higala nga makaangkon ka og kaluwasan. Mao duol ngadto kaniya. Pinaagi kang Kristo Jesus sa pagtuon nimo sa pulong sa Ginoo. I-guide kaniya nga walay laing makatabang kanimo aron nga magmadaogon ka not in the physical war but in the spiritual war. Only Christ Jesus. Si Kristo Jesus lamang. O walay na ilain ka. Aron nga mahimong maangkon nimo ang kaluwasan, walay laing pamaagi. Ingon ang pulong sa Ginoo, repent and believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved. Let us come to the Lord in prayer. Let's pray. Labing gamhanan nga Dios, salamat sa imuhang mga pulong nga amuang nadunggan karon nga kahaponon. Gamita kadto aron nga mahimong magbadaogon kami. Kung unsa man ang among mga trabaho na sa pag-eskwela, sa trabaho, sa labaw sa tanan, sa pagpangalagad kanimo, mahimong magmadaogon ang among pagkinabuhi kung kami musunod sa kanunay diha sa imuhang kabubuton. Giyahan kami nimo Lord, mas matag adlaw sa among pagkinabuhi, ang imong pangalan maoy kanunay mapasidunggan kanamo. Og kini mo among mga pagampo sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen.
Bisa, hindi mo lang